Grabe. Chata, huwag makaabot na nga. Hello! Good morning, mga Opa Pips. Biyahe tatoy again. So, karon ako sa MOA. Ang buhaton ako karon, sugatan ako si Mastorch Mark Hugo, ang partner ni Tatoy. So, maabtan ako siya karon sa ilang lugar. So, uli na pud ko. Biyahe na pud ko. Nga mag-meet up ni Tagaloy ang maabtan ako siya kay tungod sa kabisi niya. Eh, di man na kay siya. So, sabay ko sa akong biyahe karon. Ta ni. Ta makita siya, maabtan na to. Eh, di man na kayo. Grabe. Yung partner ako. Okay, pangit ko. Og sabay ko sa akong biyahe. I know it's a game. Hello, mga kabiyaheng tato dyan, mga Mama Pips. So, nanamad rin sa place ni Mustard Partner, Marky Tugov, no? Mga banking master. Yeah. So, tagkaluyan, napaabot ko niyo tagkaluyan nga kita na ko siya. Busy pa daw siya. So, nang so, paabot lang ko tag magpakita siya. Bitaw, tag makita na to siya ron. Abot sa tag mga pila ka oras or minute. Bago ta uli. North Cotabato. Sige. Pangabang tayo. So, hello, mga biyaheng tatoy, mga wapapips. So, karon na-confirm si Master nga pwede na siya. So, excited na po ko, no? Makita na ko ang long lost partner in the crime. So, kita-kits, sabay ko. Bye-bye! So, padulong na ko, mga kabiyahe, no? Padulong na ko. So, nakuha na sugaton siya. Sugat kay Boss Marky. So, kita-kits. Kita-kits. Hello, mga papips, mga kabiyahe. So, nagpaabot ko sa busing, no? Pero, abot na akong buso. Ana, ana akong busing. Akong gipaabot, tanawa, padulong na. Tapos, grabe, power. Tanawa, tanawa. Tanawa, tanawa, yun sa pag-ubo sa helmet. Ah, lawin mo hubog jacket. Ah, tanaw. Kuyaw kayo. Awa. Oh? Kana karon di pa na mo duol ron. Ano pa na? Ano pa na siya, oh? Ah, duol na, duol na. Ay! Uy! Ay! Grabe. Shout out! So what's up, guys, no? Woo! Jeffrey Gary, Grabe. Pinaw TV, akong amigo sukad sa una, o dili na karon. Dili na. Ay, happy ako sa busing. Oo, ato sa ka. Grabe. So, ma'am, to yung misis, oh. Grabe. Hi, ma'am! Kumate na mga yun. Dili, duli, duli. Biyag. Kita, mas, tanggal mas. Tanggal mas. Hi, Ayun. gusto ka na vlog ka? Vlog ko. Vlog ka? Lumayot kayo do! Uy, thank you, thank you. Buyag, buyag. Grabe no, mga power kaya ako mga kaubanan, no? Ano, gwapa na kayo ba? Sana all. Ha? Gwapa na kayo, sana all. Ha? Silingan rin din ako niya. Kuha rin din yung silingan. Basta taga Mabini, mga gwapa. Ganyan. Of course. At taga taga gwapo-gwapa. Nga po ba papi lang di mo magaling. Asa man mo, day? Ko unda sa post office. Wow, Maana ba? sana all, sana all. Kuan mo gudto sa Consents, oh, murag nga na. Sana all. Pasilong sa Ikaw pod. Sa kadiri ayo. Ha? Sa kadiri. Buha nga. Ikaw na kog North Cotabato para makita lang tamo. Grabe, inana na mo ka. Power kayo. Ikaw apil naman ka kay ikaw naman ay hangguan. Ha? Grabe. Thankful kay ko bay, grabe. Pasalamat ko, nagpasalamat jud ko, grabe. Dala yan. Amit. Gusto ka kano na to niya? Sana. Pagpalit og pan. Sana. Basta, unya na. Pan palaman na siya. Oh, palaman. Ako nagluto na. So, kita tamaya ha, kita tamaya. So, hello. Hello. Nanay ako mga busing, oh, mga kaumana na ako dati. Ang kaila pa ba ni Sakura? Ang kaila pa ba ni Sakura? Boss Marjong, na si Marjong. Oh, ah, hi Marjong. Ay, boss. Ah, Laing hi. boss na rin. Ah. Laing ang timpla boss na yun. Tapon oh, ano yun, pinakagahay na mo. Kain kayo. Kapit sa Joseph Mabini ba? Ay, magigayagaan. Mo gani, ato na diyo. Sa bunda ba? Ana gi siya nga kanus punta pasingot ani. Patay magigayagaan. Boss na rin. Patay, bastroke na. Kadungog mo ato ha, kadungog mo ato, impas yun mo. Thankful kay tatoy bay. Hello, bye-bye. Tatoyski. Tatoy ski, tatoy ni. Tatoy Estrada. Hinay lang sa pagyahe. Bye-bye. Thank you. Thank you kayo, thank you. Salamat kayo sa iyong time. Boss, salamat boss. Hinahinay lang ang pilang sa pagpadagan. Salamat. Ay, sorry. Chata, huwag makaabot na nga. Ay! Thank you, thank you. Salamat. Bye-bye. So, hello mga mabawips. So, thank you no. Kay nakita din natin si Boss Marky, the master of the pancake. So, successful kita na ko siya. Thankful kay ko kay nagyapon niya ang pagtrato niya sa buwang nagyapon po niya ang pagkamayong tao. Grabe, the best nga yung experience. Maski pa o tanak siya rin sa posisyon, tanaw gyapon siya. I mean, dili siya yung nga porkit na sa ibabaw, dili na mo ila or ano ba? Ay, good guy, tatay. Pero, mga lagi ito, thankful kay ko no, na mga kaubana ko dati. Sila Marjong, Mr. Lim, tsaka si Mama Hana. Siyempre, si Boss Marky Tugong. Thank you, idol. Success ang ato ang pagbiyahe. So, thank you. Ato na ta, uli ata. Ato na ko, North Cotabato. See you. Balik ko po. Abangan. Bye-bye.